Hello guys. Ito. Ano ka? Namasilong sa amin guys. Kay ning ulan man guys. Grabe man ni. Kusog man ang ulan guys. Gansis Pacquiao. Nakakalo pas dito. Namasilong sa amin guys. Kusog man kay ulan guys oh. When? Na ulan. Namasilong sa amin. Daya mong ibuluyagon nga bata oh. Na. Oy! Iro. Iro. Iro na Mama, nga buwan man ako. na ning kusog man ang ulan. Unsa man ni Lami guys. kusog ang ulan oh. Wala, kusog ba sa ulan. Oy, ulan dia oh. Ulan dia ya sulod diri. Aha. Oh. Kusog kay ulan guys oh. At tanom ni ulan Buhay sa ba ka? Ay! Ala! Nagbagyo! Ala, nagbagyo man. Nangsa, una ni karon nga bagyo man. Ala, ang sundang. Kabay ko dito ang sundang. Oo. Ako, ginahan na ko na. Ano naman siya ah? Di po tiya tumaanod ay. Ala, nangsa naman ni Drew. Sulod na ta Drew kay ulan. Ayaw dia Drew kay ulan. Ini masaan akong butas guys oh. Lah. Lah kusog sa ulan. Lah, ulan. Sulod ta kay ulan. Na si sa to nga bagyo karing. Bagyo nga karing. Ala! Ala kayo guys! Ito dyan din eh. Wala kayo. Lah. Lah kusog sa ulan. Saan naman ni nato? Ha? Wala kusog sa ulan. Dito tayo magloklok. Hello, ang kusog sa ulan. Nagbagyo guys. Kaya grabe ulan na. Ulan. Kusog sa ulan. Nagbagyo na diba? Karin. Nagbagyo na rin. Parang kamulan ko, yung nag-iira ko. Tumawa siguro ni. Bagyo na ito, bagyo din guys. Baha na ito na, baha. Nauya ko mga piso na masilong kay di bagyo na ito. Lang, sundang din. Ang siyo tumanod ba? Narang ko diya. Sa ulan ang tao na di mahuman atong kuan lampas. Iting kusuga sa ulan. Ay, okay, kanis kamo. Ito tayo sa ulan oh. Ay, hinay-hinay na. Ang bata sa sipat oh. Ulan. Ako anak na ang apa tipsi nga pinindakanan ako ang kato. Baha na napod ni Ronde. Ay, pinakawalan eh. Ay! Pero kanan sila si ko ay grabe kita bagyo kita guys. Kasi tayo lang guys. Makukuha oy. Sao naman hangin ba ba?
dayon kung init-init gamay. Ang kalit ng ulan. Hindi, ang tao dito eh. Yan tao dito nila. Asa may sundan? Madla, na. Kada. Wa maanod. Anod wala. Wala man. Tamang guna. Hinay na. Ang tubig dahil nga gikan dito din no, padong dire no.